Talisay City Health Officer ni Angkon nga hinay ang ilang turnout sa mga bata nagpabakuna batok sa polio, tipdas ug rubella. Ang detalye sa report ni Femari Dumamo. Gitugan ni Dr. Lino Alanzado, ang Talisay City Health Officer, nga sa gahapon nga data, 33% kon 7,131 pa lang ang ilang nabakunahan nga mga kabataan. Layo pa kini sa 25,000 nga ilang target nga mabakunahan sa mga nag-edad og 5 anyos pa ubos. Gumikan niini gawa sa pag-adto sa mga barangay aron mamakuna. Nibutang na sila karon og vaccination site sa second floor sa usa ka mall sa Barangay Lawaan 2. Gisugdan kini ni adtong Lunes, Mayo 15. Sa pagpamakuna sud sa mall, himuon sugod alas 9 sa buntag hangtod sa 1 sa hapon, Lunes hangtod Domingo. Si Mayor Samsam Gulyas ni paybaw nga ilang gipud-an ang dapit alang sa pagbakuna aron mas daghan sa mga kabataan ang makakuha og proteksyon batok sa mga sakit nga polio, rubella ug tipdas. Before na arami kuan nga ma-differ na mo siya kay na naghilanat nga nagkalibang no, and then ubo nga more or less ng 1 week na. Then nasay ka ng mga nabakunahan o ka ng rabies vaccine, no? Then for the past few days na naging mo rason nga dilami mo adto bisag nasungko na ba pero dilami mo adto kay naman may private doctor. Tinguha sa City Health nga makakuha og bisan 75% sa ilang target sa katapusan ning bulana. Hinuon na usab sila schedule sa vaccination sa tulo ka rural health unit sa syudad. Posible usab nga mag house to house ang pagpamakuna pinaagi sa mga barangay health workers. Para sa DOH is until May 31 na gid ang counting, no, kung pila ka percent among na makuha. Wala sa among target. Kailangan taas kayo 95%. Pero for sure di may kaabutan na. Probably mga 70 or 75% na makaya. But after that, map up lang gihapon mi. No? So pero dili na to i-appeal og counting sa DOH. Sa mall, muhatag usab sila og bakuna batok COVID-19. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.